guys, I am Lovely Suyoso. I am in B.Ed second year, section C. And for today's video, I'm going to share with you my experience in making a lesson plan and doing a teaching demonstration. So, let's go! Based akong experience sa pagbuhat sa lesson plan, so para sa ako dili gid siya sa ingon nga anak kasayon. Para sa ako ang paghimo sa lesson plan is lisod gid siya. Kinahanglan gid siya og kanang hunahon pag maayo, studyhan pag maayo ang lesson, tapos kinahanglan og kinahanglan ang imong masulat dito is kanang insakto, kinahanglan ka maghuna-huna og kanang mga activity unsaon nimo pag-discuss nga ang imong estudyante or ang imong tudluan is kanang dili sila laayon, kanang dili sila laayon, then makasabay sila sa imuha o kanang dali ra sila maka sabot dayon sa imuhang discussion. So in making a IMs or in visual, so para sa kwa is kanang dali raman siya kung kabalo lang gid ka. Kabalo kanang nana kay mga phobios or kanang kabalo ka magunting-gunting na ana ba. Tapos lisod siya kung kanang sa inyong nga group is ikaw lang nagbuhat ana, pero para sa ko asayon raman siya kay kanang gi-assign naman mi sa mo ang kanang kauban kung asa mi nga part sa lesson plan. Then sa among teaching demo, so kulba gyud siya. So especially wala mi practice ana, wala gyud mi practice kanang sukad sa paghatag sa mo ang among topic. Nagkita-kita pero sa kanarang time ra sa amo ang wala mi naka-practice bisan pagbuhat sa among IMs wala mi nag-uban iya ra gyud mi. Tapos nahuman man hinuon namo siya nga hapsay nagasinabot gyapon ni nga nahuman siya. We did good as well. O siguro sa amo ang next demo or sa ko ang next demo gamiton nako ang comment sa amo kung unsay angay bag-ohon. So mao ra siguro to siya guys no. So thank you, bye.